Ter. Oh, are. Oh. Pati bantay ha kay hantak niya to. Wa bisa way isag na itano dia. Ito pabor kay isang kay lingaw kay lugar. Mo lagi. Nagay sinsiyo dia. Iti lang to. Aw, singko lang daw eh. Kon. Gigi. Tanaw das luyog sig. Ako yantog. Una ako yantog. Ter, ako yantog. Uy kuyo gisun. Bantay dia bisa na itano dia. Ha? Kay hantak ra ba ni? Kunon ra ba ni hantak? Ay nasigpain mo na. Ila dis lang ta. Ang sis. Kasi mo rin taon. Bantay dia kay Lagi. madakpan ta na itanod. Dali ana da. Sige nagko ana dia. Dako kay piyansa ron sa hantak. Mo lagi. 30,500 ang kuan ron piyansa. Ang piyansa dia. Kay tuwan tag illegal pataka ya ba. Bantay dia. Ay dali alig na dia. Bantay dia. Oh, hari na. Ha? Hari na daog ako. Nanay ko kabantay. Hari na to. Tanag ka. Ay. Imo ka Sige. Ako Balik. Oh, nga ko din naka. tanaw sad. Lagi san taong kay. Nagtatanaw sa mga tao diri. Oh, tabla. Tabla. Bantay dia ni tano dia. Eh, dakpunon kay ni. Oh, hari na. Ana siya. Hari na. Dar daog ko. Oo. Oh. Mga buang ay naghantak ay. Paniganin ako matahana. Sura gini matahana day. Mga gahay yung kay ko. Iba nga rin nagbantay rin tanon. Magsiga po. Sugal, sighantak. Bagibawal mo na siyang konta. Sunta-kunta. Kasado. Lili, asa na daw ang tao dito. Kini. Dag ka na to. Lagi. Mingaw kayo. Ha? Taro da. Aw sa didaan. Bantay ra ba katong tanura ba? Nga katong tanura nga nagbidbiid nato ganiha ba? Katong naniid ganiha ba katong paggabalhinan nato ron? Grabe ba tiyag naong, perti pa ito ma. Kadok na ako. Sus, Perdugong. inay. Ay. Dito na to ba? Bahalag ba itong naong tanura? Tanaw, magbahay na ka ba? Padayon tani ato hantag eh. Tabla. Ay na lang siya. Tak after tak. Ang luyo in taon, nililili ako pang pagdagan ron. Oh, ano naghantak mo diha? Bawal man ni diri iriha nga di pa sugalan. Nagday mo sa kanang kuha giday, kabanuan. Atras sa ter. Kaya di naman da tanura, perti ba tiyag naong. Atras dali be. Kadukan sa naon ano. Para mister din. Asara mo. Ter. Oh, may pater nga katong tanura ter ato to hadlokon ter May pasa? para mamahadlok to makantak tagbalik. Balik to sa agin tanod. Kadlukan sa tagnaw. Sige ato hadlokon gigi. Indot ta. Hadlokon. Kadlukan sa tagnaw. Gigi. Upo. Kadluk lagi talgi ah, bayang pati sa tagnaw. Kadluk ya punto sa tagnaw. Gigi ato hadlokon. Wa mo inahak asa ka tong tago ka. Wago ka kitago tao diri kuan. Isura sa pangtao ina manis kabanuhan ning kuan na. Sura ng tao rin. Ano makita rin nga puro ni sagbot diri. Asa ka tong nago tong duha ka. Hadlok tong bunakpan to kay ako titano diri bantay. Salika ko kuan bantay diri wa may kuan. Ter, hadlokon. Ato yugo ng dahon. Tignan. Makakungkoy. Ate, mura man gamok ning kuan diri. Kita nako.
Yawan, tini ko ana di. Uy, tao dire. Pagkuan ako ning matohan na di mo makitaan. Yawan, mag-action ke belakang di. Wala gini ko ana pangitao nan matohan na ni. Action ke belakang ning ko ana. Ana. Pupo dia, nawan tanod. Nawan tanod. Oh, tanod. Betul naong tanura no? Merdugong. Naong palang daan ay. Di madruing oy, maro magunggoy. Di ang nindot ani ato ni pakuyawan. Ato ni pakuyawan ato pakuratan kay musirit na kuli. Mo ato na kuyawan. Mahal rabas. Kana mao ni ato pakuyawan lagi pasaka lagi kabuhi lagi ana lagi. Na, nus. Nus naong palang daan no? Sus. Murag chukoy oy. Inag naong tarura. Kita padakop mahal rabas pulta na yatay. Atong Wala ba bisig piso. ato pakuyawan. Pakuyawan kay kita. Asa ka matohan na pangitan ako. Wa ba gyud tukal wa gyud makitaan ako. Dugay kay kuan hapitan lima 2 oras sig pangitan ako. Wa gyud makiti. Hadlok siya ko ba takpan kong matohan na. Tidak ko an matohan na. Ato pakuyawan na. Yap tag please. No. 1 2 3. Lalu tadi ko ato mga tahanan. Ako ipagka, kuyawan ko. Nagana ako, umur ko sa akong kuanoy, pagdagan. Umano niya ako resulta lagi nga kuan. Di na ko sabi, tagan ako.